Ang Department of Veterinary Medicine and Fisheries kun DVMF nagpahigayon og libreng veterinary services sa mga kabayo sa Tartanilla sama sa registration, consultation, deworming o vitamin supplementation. Ang maong kalihukan subay sa selebrasyon sa Kabayo Day sa syudad sa Sugbo karong adlaw sa Biyernes Marso 15, 2024. Kini gipahigayon pinaagi sa pagbutang og satellite vet clinic sa paradahan sa Tartanilla sa iskina sa Colon Street, Leon Kilat Extension. Importante ni siya sa Sugbo kay kani ato mga Tartanilla horses, tagaan natong pagtagad kay kani sila kay naatay gihatag nga libre nga konsultasyon sa ilaha nga free nga veterinary services. Aside ana ato po tan-aw na ilang wellness sa ilang kabayo. Ang Tartanilla mao ang labing una nga mode of transportation dinhi sa kadalanan sa dakbayan sa Sugbo. Ug aron masiguro nga mapreserbar kini, gikinahanglan nga himsub-sab ang mga kabayo nga maoy mobira sa Tartanilla nga sakyan sa mga pasahero. Sumala sa veterinarian nga si Doc John Anthony Kahig nga kaniadtong moabot pa sa kapin 200 ka kabayo ang nagdagan sa kadalanan sa dakbayan sa Sugbo apan tungod sa pandemya, 35 ka kabayo na lang ang nahibilin. Bisan pa man sa pagkunhod sa gidaghanon ni ini, duna gihapoy mga pasahero nga tigsakayan ni ini sama na lang ni Ninita. Gamit lang gihapon ng Tartanilla bisag na jeep. Aduna ray designated nga ruta ang mga Tartanilla nga magikan sa Dalan Kulon paingon sa Pasil ug vice versa. Ug aron masiguro ang kaluwasan sa panglawas sa mga kabayo, gilimit ra nila sa 5 ka oras ang biyahe sa matag Mananap. 20 ka tuig na nga namasahero og Tartanilla ang 39 anyos nga si Roland Dinglasa. Ug matud pa niya nga sa 5 ka oras niya nga pagpamasada, mukita siya og 700 ngadto sa 1,200 matag adlaw apan makuhaan pa kini og 350 nga bayad sa abang sa Tartanilla. Ganala lawin niya kay namay manakay sa pariner mita ba niya. Ganala sila. Tartanilla ko kung kabayo ba. So ako ba ganahan kay experience? Experience mo ko na traditional ko sa Cebu ko no. Ang maong matang sa transportasyon dako gyud og tabang sa panginubian sa mga kotsero sama ni Nong Roland. Mao nga angayan sab nga mahatagan og igong pagtagad ang panglawas sa mga kabayo nga maoy tinubdan sa kusog sa usa ka Tartanilla nga giisip nga dakong parte sa atong kabilin. Kini sa Alfrancis Marabeno, Bipsocom intern alang sa May TV Cebu.